Welcome to Bisaya Word of the Week, BGM series. This video features physical discomforts. Let's start. Naunsa ka? What happened to you? Naunsa ka? What happened to you? Unsay gibati nimo? Unsay gibati nimo? How do you feel? What do you feel? Lain ang akong gibati. I'm not feeling well. Lain ang akong gibati. I'm not feeling well. Gikapoy ko. Gikapoy ko. I am tired. Murag kahilantanon man ko. Murag kahilantanon man ko. I think I'm going down with a fever. Sakit ang tutunlan nako. My throat hurts. Sakit ang tutunlan nako. My throat hurts. Na ako'y sakit. Na ako'y sakit. I'm sick. Na ako'y sakit. I'm sick. Sakit ang akong ngipon. Sakit ang akong ngipon. I have a toothache. Sakit ang akong ngipon. I have a toothache. Sakit ang akong liog. My neck hurts. Sakit ang akong liog. My neck hurts. Nagkalibanga ko. Nagkalibanga ko. I have diarrhea. Sakit ang akong likod. Sakit ang akong likod. My back aches. Gitugnaw ko. Gitugnaw ko. I feel cold. Gitugnaw ko. I feel cold. Nalipong ko. Nalipong ko. I feel dizzy. Kasukaon ko. Kasukaon ko. I'm nauseated. Kasukaon ko. I'm nauseated. Naa kay sakit? Are you sick? Naa kay sakit? Are you sick? Naa kay hilanat? Do you have a fever? Naa kay hilanat? Do you have a fever? Sakit ba? Does it hurt? Sakit ba? Does it hurt? Ipakita nako. Ipakita nako. Show it to me. Ipakita nako. Show it to me. Nganga ang imong baba. Open your mouth. Nganga ang imong baba. Open your mouth. Unsa na ang paminaw nimo karon? Unsa na ang paminaw nimo karon? How are you feeling now? Imna ning tabletas. Imna ning tabletas.
Take this pill. Tunla. Swallow it. Tunla. Swallow it. Giuhaw ko. I'm thirsty. Giuhaw ko. I'm thirsty. Katulgon ko. I'm sleepy. Katulgon ko. I'm sleepy. Gitamad man ko. Gitamad man ko. I don't feel like doing anything. Gitamad man ko. I don't feel like doing anything. Ayaw og kaluta. Ayaw og kaluta. Don't scratch it. Ayaw og kaluta. Don't scratch it. Sakit ang akong tiyan. Sakit ang akong tiyan. I have a stomach ache. Sakit ang akong tiyan. My stomach is painful. Katul ang akong tiil. My foot itches. Katul ang akong tiil. My foot itches. Kanus apa ning imong sakit? Kanus apa ning imong sakit? How long have you been sick? Kanus apa ning imong sakit? How long have you been sick? Sayo. Naghubag ang akong kamot. Naghubag ang akong kamot. My hand is swelling. Naghubag ang akong kamot. My hand is swelling. Wala ko'y gana mukaon. Wala ko'y gana mukaon. I don't have an appetite. Unsay giinom nimo nga tambal? Unsay giinom nimo nga tambal? What medicine did you take? Unsay giinom nimo nga tambal? What medicine did you take? Tumarani kada 4 ka oras. Tumarani kada 4 ka oras. Take this every 4 hours. Ayaw pasagdi nga magkahugaw. Ayaw pasagdi nga magkahugaw. Don't let it get dirty. Ayaw sa og kaligo. Ayaw sa og kaligo. Don't take a bath yet. Don't take bath yet.